tulo sa mga suspek nga adunay warrant of arrest ug gitudlong nga may kalambigitan sa pag-ambush kang Lanao del Sur Governor Mamintal Adjong Jr. eksklusibong nahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Usa sa mga suspek, gilimod ang mga pasangil. Mga granada ug armas nga nakuha kanila, planted kuno. Apan otoridad, gibarugan nga positibo ang ilang operasyon. Ani ang atong eksklusibong report? Sa eksklusibong pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, ngadto sa tulo ka mga suspek nga nadakpan sa riusang pwersa sa kapulisan sa Bukidnon ug Barm ngadtong Huwebes sa kadlawon, pipila ka butang ang ilang gibutyag. Sumala ni Palawan Makalbo kinsa target sa operasyon tungod sa warrant niini sa kasong murder o frustrated murder ngadtong 2019 nga mistaken identity kuno ang nahitabo. Konda kinumpas tumaw kuno ang iyang ngalan, 34 anyos og mag-uumara kuno siya og mais sa kalilangan Bukidnon. Sukwahi sa pag-ila sa kapulisan kaniya nga Palawan Makalbo. Dili man ko si Palawan. Oo. Konda tumaw akong pangalan. Ano sa iyong pangalan? Konda tumaw. Oo. Ila sila nagbutang siya akong Palawan nga pangalan. Okay, nagkuha nila tong picture na ako daw pero wala man, layo kayo. Sumotoy sila na nagkuha nga mo na to akong pangalan. Busa, nakurat gayod kuno siya uban ang iyang banay diang gisulong sila sa otoridad pasado alas 4 sa kadlawon. Nagulat siyempre ako, alam ko na wala akong kasalanan sa batas. Oh, yun ang kinagulat ko, sir. So akala ko wala na, pero sa awan ng Allah, kasi lilinawin din yung totoong nangyari, umabot kami ng ganito. So nagpapasalamat talaga na buhay pa kami at makapiling pa yung mga pamilya namin. Samot nga wala kuno sila'y kalambigitan sa pag-ambush kang Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adyong Jr. niyatong bulan sa Pebrero nga gikamatay sa 4 ka tao. Ang alin sir nga apil mo sa Bob Adyong? Nga Bob Adyong ambush? Wala sir, wala, may labot anak sir. Kainom duman nga si Makalbo uban nina Amiruddin Mandok og Nagak Baratomo gidakop sa kapulisan kung asa nakuhaan sab sila og M16 rifle, granada, rifle grenade og mga bala. Sumala sa kalilangan Municipal Police Station nga lehitimo og positibo ang operasyon nga ilang gihimo base na sab sa mga ebidensya nga ilang gikuptan og mga testigo. Base sa impormasyon, miyembro kuno sila sa Gandawali Criminal Group sa Lanao del Sur area. Ang maong grupo ang gitudlong nasa likod sa pag-ambush kang Gov Adyong Jr. Yung mga nahuli natin sir is 3 days after the ambush incident, saka dumating yung mga yan sir sa area na paghulihan sa kanila. Atubangon ni Makalbo sa korte ang mga kasong murder, frustrated murder, subay sa warrant kaniya samtang sila Mandok o Baratomo mag-atubang o kasong paglapas sa RA 9516 o illegal unlawful possession of firearms, ammunition and explosives. So itong mga to, upon verification na nagtutugma, nakuha ang mga pangalan nila at maisasali na dun sa mga jandos, several jandos, at ma-include na sila dun. Padayon ng investigasyon nga ginahimo karon sa kalilangan PNP sa pagpangita pa sa mga posibleng kaso nga ginaatubang sa mga suspitsado aron makatabang sa mga ebidensya nga ilang ginahawiran. Padayon ang panawagan karon sa otoridad ngadto sa publiko nga aduna impormasyon sa mga suspek sa nahitabong pag-ambush kang Gov Adyong nga makipagkoordinar kanila. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.